6, 7, 8, 9. Hold up. Yo, what's up mga amigos? So, karon maghimo ta og exercise. So, atong buhaton karon is mag-exercise. Oh, pero wala akong pakialam. Mag-exercise ta mga amigos. Kay naman ta diri sa balay ra. Kinahanglan mo gyud nga mag-exercise ta. Kada adlaw kay para mawala ang mga toxic. Paano masabi? Kinahanglan niya mag-toxic na mga amigos. Ang toxic ko. Shit! Kinahanglan niya mag-exercise ta. His name is John C. So first, atong buhaton karon is ang basic exercise. Wala na siya, dili na siya magkinahanglan og mga dumbbells, barbells, para strengthen sa ang imong may stretch ang imong lawas. Mani siya lawas. Ano ang senyo? Natamimi kayo. Atong buhaton karon is basic exercise sulod sa balay. Basic exercise homework. Na ako'y mga movement or position or mga sit-ups na mga exercise position para pwede na to mahimo nga naradi ta sa sulod sa balay. So ato na sugdan mga amigos. Hello, Latagaw! So magporong ta mga amigos kaysa mo kayo ang buhok. So managupurong. Atong buhaton karon is mag-stretching muna. Mag-stretching sa ko. Okay. Mag-stretching muna ta before mag-exercise. Yeah. Idaw ng kamot sa liyo from streets. Yeah. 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 Ato nang sugdan karon ang basic home exercise workout. Dang. Una ini kamot. Kailangan nga imo gani siyang ilihok-lihok. Na. So itoy ka na siya ng mga amigos. Yeah, na. Okay. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, naunga na ta sa exercise sa kamot. So, pwede siya sa atubangan sad. Okay. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yan guys, so ang sunod na tumbato na sad is kanina sa itong lugar, sa itong shoulder. So ito rin siyang i-squeeze. So muna yung tumbato na. So 1 to 10 gapon na count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mana. So, ang sunod na itong bato na po is sa itong hawak. So, 1 to 10 gapon na siya. Then reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. So reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. So, manata dili sa ibabaw gani dili. Exercise natin sa ulo. Exercise sa ulo. So, 1 to 10 yapon. So, 1 to 10, tuyok, then reverse. 1 to 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, reverse na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nalipong ko. So, ang sunod kong buhatan is normal na tayo sa upper. Dire. Arin po ito sa kamot tayo yapon. So, kamot, ang button to is kani. Up and down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Okay. So, arin na po tayo dire sa tukod. So, sa tukod dire. So, ato na siyang squeeze. Ito yung 1 to 10, then 1 to 10 reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Then reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hello, Latagaw! So, mao to'y basic exercise mga amigos nga pwede na tumabuhat diri sa sulod sa kwarto or sulod sa balay na ipaningod ko. So, pwede ra to nimo buhaton kada adlaw kay kinahanglan mi ginato nga mag-exercise para sa atong kalawasan. So, I hope nga doon na mo'y nakamauhan sa akong himo karon nga vlog, exercise tutorial. So, sa wala pa maka-subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe and click notification bell para mas activate po kayo sa mga bagong upload ko. So, ang buhaton na po kanang napakoy more videos buhaton ani para sa ubang mga exercise. So, better watch out. Thank you guys. What's up mga amigos? So, thank you for watching and please subscribe to my YouTube channel there and watch nyo na din po yung dalawang video dito sa ibaba. Yan. So guys, thank you.